Nagpahinumdum ang City Transport and Traffic Management Office sa mga dunay public utility vehicle nga mag-renew na sa ilang mga PUV ID sa mga driver niini. Dila umang nasa 19,000 ka mga PUV drivers ang mga mag-renew karon tuiga, diin kini gilang kuban sa PUJ, multicab, taxi, tricycle ug pampasaherong van. Subay sa traffic code sa Dakbayan, adunay multa nga 1,000 ang masakpang wala nag-renew sa ilang mga PUV IDs. Mukabat sa kapin 33,000 ka mga Davaoenyo ang na-hired pinaagi sa mga programa nga gilusad sa Davao City Public Employment Service Office kon Peso Davao kini alang sa tuig 2024. Sigon sa Peso Davao, ang maong datos gikan sa mga programa sa Peso sama sa job fair, tupad ug uban pa. Sigon sa maong buhatan nga karon tuiga, magpadayon ang pagpahigayon nila sa ilang nagkariyang programa o gilaumang dagang barangay sa syudad ang padayong musuporta kanila sa ilang mga proyekto alang sa mga Davaoenyo. Subling nagpahimang noong Davao City Health Office ngadto sa mga Davaoenyo batok sa posibleng pagkuyanap sa leptospirosis kinibunga sa sagunsong pag-ulan-ulan nga may resulta sa pagbaha. Gipakatag pag-usab sa CHO mga impormasyon kalabot sa maong sakit nga delikado ang paglubog sa baha sa mga taong dunay samad asa mamahimong makakuha og bacterial infection gikan sa ihi o hugaw sa ilaga ug ubang mananap. Ang leptospirosis posibleng makatag og dakong peligro sa tao sama sa kamatayon. Sa tuig 2024 ana sa 177 ka Davaoenyo ang natala nga kaso kung asa 38 niini ang namatay. Miatubang sa City Transport and Traffic Management Office ang viral nga driver kinsa milikay sa traffic enforcer ug gisuwayan pagbangga human kini giharangan tungod sa traffic violation. Mato ni Police Colonel Junicio Abude nangatik ang maong driver nga taga Roseville lalang ng syudad sa Davao nga gilikayan lang niini ang enforcer. Base sa investigasyon, unang gi-flag down ang sakyanan human nga mi-shortcut sa gasoline station sa Dalang Torres apan wala kini mihunong. Hinungdan nga gigukod sa enforcer gamit ang iyang motor ug wala matod paghihapon kini mihunong. Sa karon desidido ang City TMO nga mopasaka og kaso batok sa nisgutan ug ginaandam na ang mga dokumento batok niini.